Good morning, guys. School na. First day of school. Ikaw, amay na. Kaya maturat ah. Alisin pag-asa ka, mami. Dito nila. Daka ba dyan uniform na? Saktura na. Pagdali na kay... Bang na tayo kabuwak ka na. Dari pa tayo kabuwak. Ngayon siya maglakaw mo kag pido-dido. Sakto na rin medyas. 1, 2, 3, smile. Apa? Tulungan na to. Ayan, puputi na napod. Napod. Napod, napod. Siya. Pilit-pilit pag uniform. Minig-uli dyan, mura nagwakwak. Palang sa mga mo ay. Aw. Alas 11 pa na nga din sa kalungnik. Hi guys! Nauli na ko gikaning atin sa lubong sa among ang iski chairman dari sa among barangay namatay na. Luuza. Galit din itong pagkahitabuha, 25 pa edad. Kuha man kog mangga, kalabay. Muri isa ti ah. Muri isa. Bukang sinanay, wala magdaha. Na, tulo ni ah. Hawi rin. Sabotahan mo largan kog sibuog ma. Mamatag sa do. Ikaw na magkuling sa imong mga sanina. Ang mga uniform na lang ipanghangir. Pati Girl Scout. Hadapit. Wala lagi hangir. O, Merkulis, unsa may iso o. Oh, Miss? Merkulis, unsa iso o. Kuan. Mag-uniform di. O, Bernes, sa iso o. Ada. Green. Girl Scout, pang Girl Scout o Bernes. Maglihon ta ko, ram ko na ako. Kabantan dya palit tagman itlog. Religion. Bukod ka lagi. Mo palit kog manok, 2 ka buok, 300 kapin. Ada jatuh bisa na yung dagdag ko. Isid sa srip diyan, di mo sila na madagat isid dito. Mapilit. Kasi na mo nan. Unsay pilit? Ay, itong nagplato ba? Na eh. Ang dasa. Nasa ako nagpaado. Every day! Nasa. Manguha kog ukray na gamandan. Naganing si Arway. Naganing dila. Sa? Lubong. Si Junior. Hilak, si Kuan, orang Hilak. Junil. Junior. Agad ni bayat? Ug si Bayat. Ug si Roxanne, orang Hilak. Alungkod. Lalim na mo dahil kanta. Gawa nila abrit puntahan sila matsan. Naitag to. Iuban din ng mga braha, mga kuanay, mga bingo. Mga 40 na. Mga 40 ka nang trapalipatang tanga dyan na ang inibita ko. At mas kinaubsa kitang Andiyan. pansyon. Haubos ka mo mahimana? Dito pa tis kinabsan. Tanga Dito na. ka pa tumi? Tanga. Dito? Di. Subes, likod sa simbahan. Likod sa simbahan, kinaubsan. Diri, dito. Dari ubos. Dari, kang bata Too. aloy. Ang batang aloy din na. Atong malumos. Konti guys. Ano rin kibuloy na yun? Yoko. Ano kanitan? Haktan luwi kailangan. Hiro dan hukot. Kajun ko nang puso na din hiro. Ang nagrebutan. Gatos ikot. Wala pa makulubat lagi uli. Kasi may ang bantadan. Haglun. Hindi naman kato iulis inahan. Basta kang balik mo. Ha? How? Magkatuog din na. Hindi mo ko katulog kaya nag-awan-awan ko po sa mga tanong nga ihitan dito. Saan na nga mga bata? Inawa des Angel reply. Honest Angel reply. Ang bang kurao, sige rin pwede sige upuan sa iya. Nako. Kasi na angel. Lagi na has bata. Therapy og maalas 9. Aw alas alo. Happy sa labong ka. Nauna. Ang sabang. Kapon. Man, ang cellphone mo.
Maligo ko ron. Busog pa ko. Ha? Maligo ko. Oh, palagi ko, nagwapa niya ako na ako. Hindi, guwapa. Nasinamang na ako nga. Sinaw. Wala, gusto ni. Mukhang kag-okra, te. Okra. Saka na? Mukhaan mo kong kag-okra. Ah, kaon kay, kuha ba na? Hanggang na ako nagkapanghana. Dadag okra, kaya mo din na yung lagaong dito. Isa. Naminong ko, steam mo naman ni mo ay kandim mo sa dinulok-laok. Ano na ba kayo ticket? Ito ko, maipat mo upload siya. Kaya si Manahan, maipat naman ko. Pero kay Manday, pinagakukuhan. Ah, wala siya. Pilay ko wang? Na mas Mildred ko nang ipabalik. Na mas Mildred. Ano kay Manday? Lagi si Mildred. Yung balik, hindi. Masakit yun na ba dyan? Okra. Kasi pag okra, abutin siya mo. Babay, baby. Magilak-ilak diha. Takot na, kapit na badaga. Kuya ko, lingkod ma. Katangi po ka rin, isa ito nang bida. Ha? Bandang. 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 Sus, kaya nakalimot mo kung pagasolina. Ay niya. Itrim, unta ni Nay. Arong bargra nga na. Putli na ba? Kaya na, ning saka naman. Putla na Pwede? Asang po yung dapit. Yun na. Kaya ning isan dyan naman. Sapuran din ka na kahoy. Kibuloy, arang sa baa. Hala, namuuan man dahil saging. Tindok. Ano nga na ba ito? Nagpatao dahil sila wifi. Hindi nga, different. Dugan po. Tarbuay pa sila. Ha? Dugan naman na po yun. Narukurinti na ha. Narukurinti na. Kurinti o wifi. Tanay, tindok na. Tindok. Di ba na mo nagtindok? Guwang na ning kuanay. Panda, rabing bulingan ng panda. Guwang na ning kuanay. Bulanghoy. Naghanay. An. Huwag mga akong nagduag. Ayaw ito. Sigman. Huwag maninig. Tindok. Tindok na. Nandis na rin naman. Adyo ko na kay kuana. Kadang gibot ito tayo muna. Magturo nito kadyo. Hindi sa kapuno ng gibot. Bukan sa taon na sa pag-ituloy. Introduce itself. Enja. Ninsa man ka? Kumusta imong first day of school? Ninsa man ka? Sipon. Introduce yourself. Lagi ninsa lagi ka? Kaan. Nga naman og edad. Enja. Ayun ko lang. My name is Dixie Ann B. Bernades. I'm 7 years old. B. Bernadis. Burato Bernadis. Ay. Ayaw
Hmm? Be, Dam! Ate Mimi, be. Natulis kanding ah. Kau. Aga nang kadangog. Kusog lamang kaglang huy. Kanding na. Lakaw. Ingin ka na ipil-ipil, nay. Ingin ka ipil-ipil. Pwede nga. Tari ka sabod man des. Mag-iring. Iring. Iring day. That was a bus. Ano agi paghinay. Diyos, di lagi. Paano dana dana. Oh, dana pandaagi. Haag iring. Lakaw na, be. Kung dahon na kay kuan. Yeah, jacket ka. Habog mo bitaw ko. Ari ang dagkaga. Ipan pa naghapon. Papa, magkailis ma. Papa, magkailis. Hindi lang. Oh. Dahil nagkagukra. Hapon pa manig kuhaan. To reality. Ari ko taong. Ako naman dada ng kuan. Imong ipon pa tanan ng dabong. Ma. Diha ra ka, be. Diha ra ka. Ngayon, bre, kung masunod ka, diha ra kung ka mag-video, diha ra. It's a wow. Saan mo ka mo ito ma? Ugma. Sa buntag. Mag-chat pa ko sa oras ng larga. Buntag bitaw tayo ni uli gani. Namang ito ang dudo. Ang milon. Ang milon ito. Wak man na to, bo. Nakuya doon. Natimbatin na pag-ubos. Maririta. Nakuan. Taong. Ito ang dahong. Kaya nung din ito mahabog naman po niyo. Bulay, giuwagan ka ba? Baka nagbungag sili dito. Puti ka. Wa na daro nay. Tua. Tua. Nanay. Asan yung panganda mo ng Taga na. Yarag ahong nakuha. Mo rigdaan. Lami na dyan. Tao nga. Pa, dagkuun pa na. Yung dagkuan. Mani yung dagkuan. Madun na raman eh. Kakaon ka o gulay. Kaya ito sige. Karni. Itlog. Mga mantikaon. Madun kay risko man eh. Mga itong pagulay, makaabot og sibo. Hanap okra guys eh. Bisa na be? Bisa na sa Aliana? Bisa na guys eh. Hi guys. Si Mama di ay magluto ni tatay. Nagkatiran tayo. Si. Kumana kasi naglukat eh. Terus ah. Hapon siya. Ang gawin daw.